kautusan, di pwede nang magpangalot sa pangutana. Giatubang kang gihapot kinsay gipili, inigtinta kay mabutang sa baluta, kay dili na nato mausap ug dili na nato mapawid. Kabalo ng taon say sayo kung nganong sabayan, nganong di na to mabuhat kung unsa ang angayan. Imo pagid nga danihon tanan nimong mataparan, kung walay ayo ka ng tawo di na to nabutaran. Pila nakabuok na bang nanaad baga kay plataporma, halos tanan pakyas bisag gamay walay nahulma. Karon mga katawhan aron saktong mahamal atong pilion ang tarong, ug angayan nga ihalal dunay maayong kaugmaon para sa atong tanan. Sa ato along kung say sulod sa atong alim patakan, ayog palingla sa bulada aron di ta masayop, ayog patunto sa sulod alang gamay inilok. Inig pinili ay kay titulo, ubos na tong sulugoon ug muda og kay mausab mahimo ng honorable. Maabi-abihon sinuganan ug daog limot naman kunin ana raman di ay dili na nabutaran. Sa kautusan, di pwede nang magpangalot sa pangutana. Giatubang kang gihapot kinsay gipili, inigtinta kay mabutang sa baluta, kay dili na nato mausap ug dili na nato mapawid. Kalagyong angayan sa huna-huna gitabi, kalagyong angayan labi na sa ilang gawe, kalagyong angayan makapabuhat ang tanan, aron sa huna dili ta sakitan. Kalagyong angayan sa huna-huna gitabi, kalagyong angayan labi na sa ilang gawe, kalagyong angayan makapabuhat ang tanan, aron sa huna dili ta sakitan. Kung wala na'y magpailad, wala na po'y mangilad, di sayangon oportunidad nga naasa mo palang kaugmaon ng gihisgutan diri o gitaya. Di bugo mga Pinoy labi na mga Bisaya. Pilion kandidatong matinabang unog pugihan ka ng masampit, maduulan ka ng dili pilian ka ng uya mo talagaran o dili pasagdaan. Ikitabangan ilang tao nga nasa ilahang listahan, inig abot sa eleksyon kini usata sa panata, sa mapili mo alaga tigulang hamtong ubata, aron inig sa adong tagsaon sa tong lugar. Pilion nato ang tarong ang ngayon sa tong butar, dilintanon sa mga saadog dili limbungan, dili hangol nga nagpadaghan nagkwarta sa ilang kaban sa probinsya ug syudad ug sa tanang kalungsuran. Kung dili na kumbinsido di ka to na kautusan, di pwede nang magpangalot sa pangutana. Giatubang kang gihapot kinsay gipili, inigtinta kay mabutang sa baluta, kay dili na nato mausap ug dili na nato mapawid. Kalagyong angayan sa huna-huna